programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Mao ni snake ang palaya. Snake ang palaya. Murag yun po ni siyag has o purma ba? Ha? Sigod. Taas kayo, murag has. Sa lamisa man o. Lapas pa sa lamisa. Mo ni ang palaya nga snake. Snake ang palaya. Murag yun ni siyag has no? Murag has siya o ka ng purma ba? Kung kanigod siya mo ni siya iatang ni mo sa kanibitaw siya nga palayaw mo ni atang ni mo sa kalsada or sa daan ba? Madlo kuning tawo. Ya, kanina butangan ni mo ni kaning iyang tumoy butangan ni mo ni sa isda. Ni nga tuang palaya nga snake. Nakakatakot. Nakakatakot mga guys. Itong ating snake ang palaya. Ulabi na mahinog ni guys kay Mayalaw. Nahinog na. Okay mga guys. Natay ang palaya guys nga. Ahan ko itawag ganing ang palaya. Nang snake kuno na snake ang palaya. Taas ya guys mga apa siya mga pila na kametros siya. Abot siguro po niyo 1 metros ka pen. Palaya ni siya guys, palaya nga dili has ni ha. Snake ang palaya. Snake ang palaya. Karon dophon kining sukdo ning tuwang ang palaya. Na taas gid kayo siya guys na abot siya diri oh. Ang dukpa na na ho. Ari na siya taman sa siko no dapit. Level. Taas kayo din ng palayahan eh. Dili kanse ug mo niya to ipatanom sa tuang mga garden. Tanom tani. Palaya snake. Palaya snake. Okay.